Bisan asang lugar sa nasud, base sa mga reports, mibalik na og kalagsik ang negosyo sa ilegal nga droga. Nganli ang lugar dinhi sa Mindanao. Mabasa nimo, wala tuo na ang dakop sa mga tigpayot og ilegal nga droga, apan dili kini mahunong. Business as usual na usab ang mga drogista o mga drug lords og murag walay gikahadlukan. Usa sa ilang basihan nga mikusog og balik ang aktibidad sa illegal nga droga mao ang pagbagsak presyo sa matag sa shey niini kung kaniadtong panahon ni Presidente Rodrigo Duterte tag 800 hangtod tag 1,000 ang matag pakete, karon makapalit ka na daw og tag 200 pesos ang kada pakete. Sa Ninoy Aquino International Airport, base sa taho sa Bureau of Customs, klase-klaseng illegal nga droga ang ilang masakmit gikan sa mga bagahe paingon sa mga gipadala nga mga parcel ug sagad gikan sa gawa sa nasud, gikan sa tabletas hangtod sa high grade nga mga marijuana. Og kining tanan halos nagakahitabo kada adlaw. Daghang kaso sa krimen ang natala nga nagikan sa paggamit og illegal nga droga. Dinhi sa Dakbayan sa Davao, balor 18 milyones nga illegal nga droga ang naharang sa Task Force Davao didto sa Sirawan Checkpoint niadtong adlawng Domingo. Ang mga droga gikan sa Midsayap, North Cotabato. Kung imong lantawon ang mga hulagway sa suspects nga sila si Crizel J. Alvarez Lasha, 29 anyos, o si Antonio Abis Palacios Jr., 30 anyos, nga puros mga residente sa Purok 5, Poblasyon Nucurilla, Davao del Norte. Murag daw sa waay lang, samtang nag-atubang sila kang Davao City Mayor Sebastian Duterte. Way kahadlok o walay pagpamilok. Totoo yun. Tumaas yung dumami yung number of apprehensions natin sa mga border control points. Unang-una rito, ang basis na natin sa pagkakaroon ng strict implementation sa lahat ng border control points natin is yung Ordinance 48 Series of 2022, wherein ang title nito ay Enhanced Safety and Security Measures and Regulations in Specified Areas and Big Events in Davao City. Sa specified areas, kasama po doon yung mga border control points natin. So kailangan nating pahigpitan na yung border control points para nang sa ganoon na walang illegal na kontrabando, walang terorista, walang armas na makapasok dito sa Davao City. Dunay mga balaod nga nagdili sa illegal nga droga ug hugot kining giimplementar dinhi sa Dakbayan sa Davao. Apan walay kahadlok ang pipila bisan pa man nga dunay culture of safety and security sa Dakbayan sa Davao. O kung wala sila mahadlok sa ka-istrikto din sa Dakbayan sa Davao, unsa na lang ka sa ubang lugar. Asa ba gayon nagikan ang mga illegal nga droga? Asa man ay dapit ang ilang factory? Kung atong tuhuan ang gihatag nga impormasyon sa News 10 Philippines, gikan sa nagkadayang probinsya sa Mindanao ang mga illegal nga droga o isulod kini dinhi sa Davao Region. Kung atong tuhuan ang mga istorya sa mga operatiba, dunay tulo ka dagkong shabu laboratory nga gironda ang Philippine Drug Enforcement Agency niadtong Pebrero 16 didto sa munisipyo sa Maging, Lanao del Norte. Kay gustong mobalos ang mga drug lords, giatangan nila ang pagpauli sa mga nagronda nga taga-PDEA. Apan, miagi ang convoy ni Governor Mamintal Adjong sa lugar og aksidenteng narakrakan ang convoy sa gobernador nga may resulta sa pagkamatay sa tulo niini ka police escorts. Samtang si Governor Adjong nasamdan sa maong pagpang-ambush. Sayod ang tanang opisyal sa PNP, AFP, mga politiko ug bisan ang mga butitingong membro sa atong syudad nga mibalik na og kalagsik ang negosyo sa illegal nga droga dinhi sa atong nasud. Sunod-sunod nga gibisita ni Philippine Drug Enforcement Director General Mauro Virgilio Lazo ang mga regional nga buhatan sa PDEA aron ipahimangno nga paspasan pa sa PDEA ang kampanya batok sa illegal nga droga. Kung atong kahinumduman sa panahon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, halos nalimas ang tanang dagkong illegal drugs organization sa nasud. Dunay gipangpatay nga mga politiko, mga opisyal sa kasundaluhan ug sa kapulisan. Ginganlan gikan sa general hangtod sa barangay kagawad o nag-name shaming matud pa. Apan may resulta kini sa pagkunhod sa aktibidad sa illegal nga droga sa nasud. Samtang nagsigig pasiatab sa Philippine National Police Chief Brigadier General Benjamin Acorda,
nga iyang pakusgan ang kampanya batok sa illegal nga droga, hangtod karon wala pa mogawas kinsa ang mga police officials nga gitanggal sa posisyon human sila mihatag sa ilang resignation letter base sa kamanduan ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos. Hangtod karon nagpaabot ang katawhan sa listahan nga gisaad ni DILG Secretary Abalos. Kinsa ang mga opisyal sa gobyerno, sa kapulisan o sa kasandaluhan nga adunay kalambigitan sa illegal nga droga. Ang mga dadakpan kung imong tan-awon, puros gagmay ug sagad kabos og sa dinaot pa nga istorya, mga butitingoy. Kinsa man di ay ang mga midato sa illegal nga droga. Kinsa man di ay ang nagprotekta sa mga illegal nga negosyo. Dili man siguro ang mga kabus kay wala man sila mga bodyguard og halos man nang gani sila makakaon. Samtang nagpabiling protektado ang mga dagkong protektor sa droga og nagpabiling buhi ang mga manufacturers sa illegal nga droga, magpabilin nga lagsik ang negosyo sa illegal nga droga dinhi sa tibuok nasud ug apila nina ang Davao Region ug Mindanao. Edith Caduay, News 10 Philippines. Stay safe!